At di man na ayaw na pagsalig sa imong mama. Obligasyon ni mo nga mo bantay og mo amo makay. Inahan ka ug ikaw pod amahan ka, o ikaw amawa ka. Irresponsable kang dako, panguwag ra ang imong giuna. Pagdiskarte, panarbaho, ato ba nga imong tinuyuan. Pagpakaon sa imuhang anak, di obligasyon sa imong ginikanan. Walay ulaw, pagagnawong, maunag giatra na imong dagway. O gihanra ka mo buhat o bata, pero di ka makahimong mo bantay. Irresponsable nga ginikanan sa kinataw, angay pamutlan, pamilya ang. At di man na, di kay ka nang bisyo nga way hinungdan. Palumaka